ikalimang adlaw ko naning binaktas sa mga dalan nga walay katapusan. Dalan nga mismo ako wala kabalo kung asa ko muhunong. Nabalik-balik ra akong aning pangutanang pero ang kapait lang wa ko'y insaktong tubag. Sige ra kong pangutana sa Ginoo. Kung nganong sa katagandaghan, nganong ako paman. Nganong si Papa paman. Ibiyaan ako sa akong mga ginikanan. Pagbiya nga di nagyod sila mubalik. Prisko pa kay sa kumunahon na ang pagpresensya ni Mama atong gabiin ho na. Nga nawala si Mama sa akong atubangan kay akong pagtuhod di ko niya biyaan sama sa pagbiya sa akong Papa. Lisod kaayo, sakit basta nang sakit nga wala na siya. Huwag karong maatukos lugar nga wala ko kabalo kong asa. Kagaib o pagkaundong. Magandiyang sa ako. Salamat dong. Aysa dong. Ano man tayo? Kabalo ko dong. Dako, kay ka ginadala nga problema. Unsa tayo? Kabalo baka dong sa istorya ni Santo Columbano. Kinsa day na? Ang akong istorya karon kay bahin sa usa ka simple nga lalaki. Mumublima, masakitan, ug malipay sa nimudong. Nabuhi siya sa unang panahon. Kaning tawhana kay nanghinanglan og Santo Columbano. Usa ka normal nga tawo pero di sama sa ubang tawo. Kaning si Columban nakita ug nahibal-an niya ang tinuod niyang misyon sa kalibutan. Kinsa man na si Columbano? Kani si Columbano, di lang basta-basta nga lalaki. Kaya ang kamatuoran ana, daghan jung mga babaeng nagkagusto sa iya ha. Bisan og moagi lang siya, manguna jud ni siya sa mga mata sa mga babae. Ug usa ka adlaw ana, naay miduol sa iya, o giingnan siya nga mas maayong magpalayo na siya sa layong dapit aron di siya matintal sa mga bayi o gitumanan niya ang giingon sa iya ha. Tunga-tunga sa iyang paglakaw, naasay nadungog nga tingog. Columbano! Tingog nga iyang ngalan iyang nadungog. Tingog nga wala siya kabalo, kinsa ug asa gikan. Tingog nga miskin siya, nalibog ug tinuod bagyo. Ug misulti na kini. Gisultian niya inini ang mga tumanon iyang tinuod nga misyon. Kini mao ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Si Columbano nakahuna-huna nga para kani mahitabo. Iyang gikatag ang maayong balita o mga tinuod nga sulti sa amahan. Nagsugod siya gwali sa mga tawo. Sa pagpadayon ni Columbano sa pagkatag sa maayong balita, nagkataghan na ang iyang mga disipulo. Pero dili gihapon malikayan ang mga tawo nga nagaduda kung tinuod ba o dili ang iyang mga ipangsulti. Ang uban nga naminaw kay gidibak lang siya og wa mito. Ang uban kay mutan-aw lang sa iya kadiot og pila lang ka segundo mohawa na kini. Pero wala nawad-an paglaom si Columbano. Nagpadayon gyapon siya. Wala siya gikapoy pagkalat og pagkahibalo sa mga tawo sa mga kamatuoran. Nagpursige siya og pag-ayo hantud nagkahinay-hinay og nagkadaghan ang mga tawong mitoo og misaling sa iyang mga gipanulti. Og kaning mga tawhana nagpadayon og paminaw sa mga wali ni Columbano. Ayo pa si Columbano tayo, no? Ituman niya ang sugo sa Ginoo. Dili pa tumao. Maopay pagsugod sa pagsulay ni Santo Columbano. So kaadlaw ni Ana, nakita ni Columbano ang hari sa ilang lugar nga naay daghang bayi. Sa pagtuog yun niya, mga kalaguyo kini sa hari. Tungod ni ini, nadismaya pag-ayo si Columbano. Ug mas labi pang nagpursige pa siya nga ipadayon og pagkalat ang mga maayong dapat muhaton ug dapat mapalayo sa mga butang nga makasala lang kita. Mas midaghan pagyud ang mga disipulo ni Columbano. Usa ka adlaw ni ana naay misumbong sa hari kabahin sa impluwensya ni Columbano sa mga tawo. Siraan og pag-ayo si Columbano nga basin daw gamiton niya iyang impluwensya aron mapulihan ang hari.
Way pagduwa-duwa ang desisyon sa hari ay basing makadaot si Kalumbano sa iyang reputasyon. Mga kawal! Pangitaan ni Kalumbano, dapan ninyo karun dayon! Lumbano! Unsa ato mga kaigsoonan? Usama sa sugo sa hari, gidakop sa mga kawal si Kalumbano. Guila kining gipatilaw sa tinuod nga kasakit aron di na maganap yang pruwinsya. Ikaw gitong